Up, mga Meg? So for today's video, karon pa mi balik naka vlog vlog with my family and my cousins. Dili din na family ang cousin. Oh guys. Treat me like white tea. Don't get me dirty. Like, Bahalag pobre basta ba delulu? Delulu is the best Lulu and the Lulu is the best Lulu. I'm fine, but it wasn't you. I don't wanna keep secret just to keep you in my Jollibee lang ito. Hey, what's up, mga Megs? Tatag tag tush! Hey, what's up, mga Megs? So back to a day in my life na naman muna tayo for today's video. So we're going to Toledo today. Hindi po sa Toledo, Spain ha. Dito lang po sa Cebu. Magla-lunch lang kami at may manglilibre for today. So thanks to Tita Mama JJ, Tito Papa sa gabi, Charis. So I'm with my family. She's my cousin Day na nakamask pa nga dahil may ubo daw siya uwi. So ito naman ang little brother ko na si Baby Yael. Cute, di ba? So ayan na nga pala yung car namin. Charot. Hey! Ay! Sakay na mi, guys. Ano ta, mama? Ah, dara di ay luyo di ay. So kami pala yan with Papushi Ining. Nakamotor lang kami, malapit lang din naman. Gonna fish in. So we're here na sa Jollibee. Saktong-sakto. Gutom na talaga kami. And mamaya magpasyal-pasyal pa kami with family. Unwind ba? Shoutout nga pala kay Hisong. Annyeonghaseyo, kaog Biko. Okay, stop muna sa voice over. Mag-vlog na ako. So, let's go! Hey, what's up, mga Meg? So for today's video, naa mi sa Jollibee with my family. And so guys, naa mi karon diri sa Jollibee with my family and matching kami t-shirt ni Daniel. Bago kami sa among order, same t-shirt. Dodgers from Enhypen. Be right back sa guys. Ay, wala mga Meg. Si Gero sa ano yung nadalhi, guys. Tara si Mitch. Iya pa kong gipahuwam ani kay no siya siya Marites chart. So, tara di siya El. Hi! Kuan sa diha ha, kanang pag vlog takeover kaya doon sa nako sila tita. So guys, sa tuon pa ni Mitch, silang Tita Jenny kay mga una may taon-taon, guys. Mubalik kami. Ikaw na mi. Okay, bye. So, hello guys, si Gail sa mi guys. Dugay guys sila niya guys. So guys, naa mi sa Jollibee, guys. Tara na siya El. With Mama Mercy. Hi! Uy, si King sa kamot, uy. So, hello guys, nanday si Mitch. So, wala pa jud ang pagkaon ni guys. Gutom na kay mi guys. Wala pa mi kaon guys. Luoy kay mi guys, diba guys? Balik sa ko guys. So, hello guys. Nibalhin demi danhi guys kay lain ko na lamisa kay uncomfortable kay Butang di ang bagi para. So guys, karon is naa mi sa Jollibee and wala pa makaistorya na guys. I wish makita na guys. Mao ni balik na mga kuan guys. Karon pa mi balik naka vlog vlog there sa Jollibee with my family and my cousins. Dili din na family ang cousin. Ladies and gentlemen, will you please stand with every guitar and scars in my hand? Gibugno I gave it to the request to be my So guys, si Chin guys, maldita kay guys. Si Chin maldita kay na daghan kay may nakitaan nga aesthetic ng mga tao diri sa Jollibee. Dito sa ubos daghan kay aesthetic. Napay mga taguan day. Ay, treat me like what he is. Don't get me dirty. Di ka tagod anak gi. I used to think that I wasn't holding enough. Nani halal? Sure. Halal. Na kuha na si Gil, guys, na addicted na siya dito sa among klase sa science. Hindi madungog akong tingog na di. Mo gani Sa among klase sa science katong halal, kosher, and poisonous and recyclable. Kato, guys, daghan kaayo. Dapat may physical change and chemical change. And by the way, guys, I am now a fifth grader student. Oh, guys. Treat me like white tea. Don't get me dirty. Love, love, love on me. So guys, karon pa ko nakabalik og kaon og Jollibee, guys. Since 2 months pa eh. Baby. Ang sabi niya, ah. 4 months pa ko nakabalik og kaon. 4 months pa Murag bata pang uwi man tong kanta. kaon og Jollibee. Ew, I will never do that again. Ew. Like, Bahalag pobre ba sa Delulu? Delulu is the best Solulu and the Solulu is the best Jululu. Ato mo sa McDo ka maglinis. Treat me like what is. Don't get me dirty. Blah, blah, blah. Girl. Jollibee, bida-bida ang saya. Roll toes is mine. Seven West and a big sign. Justin Bieber. You know I had to eater. Guns out leader. But I gotta keep a knife as a leader. Bitty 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 in a beast. Bit from the east. Bit from the passion with peace. Peace. Bit from the streets. We don't get the seas every time. Body rock. Oh, pagkita sila sa sanina nga si Hison. Eto, guys, the jerk, guys. Ni si Hiso. Nasuya kay ko, guys, kay. Hi, guys. You two, I'm drunk in the back of the car and I felt like a baby coming out from the bar. Ooh, said I'm fine, but it wasn't true. I don't wanna keep secret just to keep you in eyes knocking to the garden gate every night when summer just so money. Ooh, asking forever talk. No, worst thing you ever feel. It's up, like a devil. The shape of your body is blue. The feelings I gotta be you. Whoa, cruel summer. Si Jollibee, bida-bida ang saya. Kay Usi. Shut up. You need to shut up for a minute, for a second, every hour, every minute, every second. I'll be loving you right. I'll be loving you right 7 days a week. Are you YouTube? She wanted to be mine. Treat me like white tea. Are you keyboard? Because you're my type. Treat me like white tea. Don't get me dirty. Love, love, love on me. Are you TV? Because I can watch you all day. Treat me like white tea. So guys, medyo may kauwaw, guys, bisag napay daghang tao diri. Di mi mauwaw. Way mag-vote if magsursura mi diri, di mi mauwaw. Confident me, guys. Yes, Di me confident basta na flying eagles. Treat me like what you Ikap dito. Face on lover. Eh? Face on lover and a fire in the sun. Yay! Naabot na Ay, mo, naabot na guys. ang food, guys. Wait lang. Treat me like what So guys, kaon ta, guys. Is mix and match. Grabe combo. So guys, mag-pray din mo una, guys, kayo. We're Catholic. We're proud to be Catholic. Itsa, kayo ng takok. Dali lang. Coke lang ang kwan. Chika minute. Jollibee lang ito. Wala ka rin ito. So, mag-TikTok sa sila, guys. Kay later manguli namin. Ino pa pa ining ligot. Nami, safe rami diri, guys, kay nami kuyog pulis. Lig atras ni Yes, guys. Mulo ni kita dito. Ligot talaga pa. Gibalik ako si Din dili. Sakay ta barko. Na sakay ta barko na. Mana na kami. Adto ta Negros. Adto ta Lola Pasig. Lola Pasig. Adto ta. Gigil. Luha ni mata, oy. Gigil din. Din, ikaw din. Ikaw din. Ay, palayo sa kamera kan ikaw kita nang go. Okay. Ari ba ari? Oh, malayo. Din. Hindi pa man kabuok niya siya no pag-apag ko nang pagbalik na ko niya. Kamu tanan. Ah, saya din. Gi, istog ba, istog kami. Ayaw, ya, Jene, istog. Gi, istog.